Hi guys, majumbutang natin tanan. Dahil sa jura rin Sa jugkuhat sa isang manok. Sa juglakaw, oh. Hey po! Hindi po. I love you po sa lahat po! Pila ka buhok na yung manok? Dunga. Ano dyan? Hi Wala lahat mo po. ipalit. Sa lahat po. Nasa boy guys, sa laab. Martes Ron. Salamat po sa pag-alala. Wala ka duty. Ha? Wala ka trabaho rin. Di na akong trabaho. Ayaw, wala ka trabaho. Tungod kay Tanawa. Trabaho, okay. Trabaho ko. Huwag magpaing na sa kwarta. Mga po. Hati laman mo palit yung kape. Kope. Mazo na lang. Hi. Alang, Dahil may dugo ka na. kope. Ha? Dugo man na. Ang di ko na kilanan. Ija kawaton. Matong na ko. Dahilan niya yung akin yan. Hindi ko na dyan trabaho guys, kaya sa patong isang kwarta, pastilan tigumon. Di ko katigom. Mo na diha. Makasamot ang parahubog na ho. Na. Tigumos tindahan ba? Oh, di pwede. Never. Tigumos Di tindahan, kaya ro. Kini Ang tindahan mo yung madato. Di mo. Ako musulti ko sa kuil. Kini di makagwang ta. Nagkaanam day og nga. Di ang nga dyan nga. Madyo pa sa unang panahon nga. Tiguang na inta ang nga inta. Sa unang panahon karon nakabata. Karon nakabata ang naong. Inya nakatigwang ang nga. Tanawa, bata pa kadyo ang nang mo. Sa mga samo. Nagkabata ko na isang naong, isang edad nagkatiguang. Pastila na sa mo. Ajan mo ka tinga na kay tinuod mang gadget pod. Agang na bitaw ron mura mag-unsi pa. Pero agang naw mura ra pag nibinta og napagali. Ang pangandoy mo abot kung nibinta kay aron na senior citizen. Para pang luoy. Sa sinita senior naman. Lagi arma dubli. O kunuhay ka mo og nanay na maedad ninyo og mga kantidad ay edad mga badge mga kantidad og 70 ang pangasawon. 5 ka buok ang pangasawon. Kay kanang senior citizen mo ang pangabungan. Aron bilang yaman, Pensionado ka. lagi inta pero wa magibusukot na. Kana magaling siguro mga 100 edad. Kuy mo sugot na ho. Luod. Katingod kay nay na ilang na ba? Ilang na mo ilang nga. Ilang na mga naday, day mo paabot na ijang lang na 100 na edad. Mo imdig. Uy. Atakon makakudan ni dagan mga kuan kay na may pila 100,000 pud. Atakon makakudan. Kaya umaabot ron guys og 100 na amang kunoy premium nga 100,000 umaabot og 100. Moras idi boy nangabong-abong og 70 anyos, lima kuno ka buok isa ha, mago kuno nang 500,000 na Adyo premium. lang ba para buyag-buyag siguro sa na magkaon. Nga, ba? ikaw na tig-ilo. Adyo. Di lagi adyo. Sorry. Injag mo na. Di pa na. Simba ko. Makirgiber na lamang ka. Ha? Pero ikaw tigasiman sa mga kuan. Pero 90 edad. bita edad, mayaman. Biglang yaman. Pwede ang dila, pwede ang ilo. Para makurtahan lang po ko. Basta ang pangan og inasimba ko. Pastilan yun ako. Baka nang dila ilo. Basta ka na yung mati. Dila! Okay ka gaw? Ha? Dila ang ilo? So diyan kanot la. Adyo gaw, di ba kadato? Ginaw ko. Gaw. Tapos pa Gabriel. Di ba tadato gaw? Naligos ko agas papa. Sa dibdib. Na guys, ngita ko no na si Dag. Sorry, Beto. Ngita ko no na guys. Ngita ko no si Dag 70 anyos. Ako, dato man uri ko. Ano naman lagi na mintik Dato na sa sa kabay dibdib guys. at sa damdamin. Good. Dato Adyo sa dibdib. pagkawat. Ala, kamauhag pa. Araw layo na po kasi di ba siya kawatan? Ako, Di man kamao. pinakalit. Kung ba ito maglaway-laway, malamang pa kunin mo ni style mo. Hindi naman sa kong kapipi. Laway-laway parang irubuang, laway-laway. Bigyan mo mo layag. Uy. Di man kamao. Di kamao Pinawitik mga pa sa kabay guys. Isa manggi. Kuandari, saingan na kalabang
Galing siya ka. Ang isa ganada si Queenie man siya ganada gibura ba nagbira. Nagbira panty ay buyag. Bura kay siya Diboy. ako bira ni. Arang gad Ada klar mo puda. Ara ka duglingin. Jesus. Na guys, Kay magdakap mas Ginoo sa langit. dakap mas papagabril og manok dahil jang pa kuanang Dito sir. Diboy. Tagdugo-dugo man anam giyaw. Ngayon mo naman nang samdan. Ang ilo uy di na nakalakaw. Di amang gud. Di na gadzay paitir giinom guys. Kopi ko ana gadzay kape na. Di magugo. Kape na. Di magugo para habol pagkatao. Panagsara mahubog guys. Wa na mo balik pa. Di na ko. Ano mo balik? Gibutangan ni papagabril na reglaang. Na. Kabuing pag isang laag nga, isang laang, raming daki ang maglingin. Ni bira na malihok na daga ng manok. Ay, klaro. Wala nang layas ng manok. Imbis na kuha to ni Iza. Ay, na guys, inga naman magligot og manok, butangan og daghang tuwa na sa isang tungod na nas ligot kay ang tuha. Ikaw bira. Ang ano kinahanglan birahan guk na. Guk doon ako ng iliboy guys. Hala maligo na ko pa kay muto na. Okay. Ang soda ng agas baka dal sa ipon na ano makapiagas na ni mahok na ro pang kais katalingban. Pila na kami bawa na po dahil sa mga adi naman ka di na depress kong hangin dahil sa mga guys. Koy na luoy sa mga ala ni agas. Thank you Lord ni agas ay. Mama ating tao ni agas na pagtubig. Ligo sa ko guys kay duty na pagkurong tataad. A few moments later. So mularga na pagko guys. Ato na pagko sa hang banda dyan si Bibi Dalton, si Eliakim kay na to pa mas inday uy. O. To paghang anak baji. Kongkong pa nagakas unlan. Kasi dyan gakasunun unlan. Ang gabi kami may magakas. So buntag unlan ay dyan gaksun. Ang mga kuyas mata ng mga kuyas. Tunas kabaw. Buntis nagkabaw. Buntis nagkabaw nga manggi alimahan. Salamat sa napalima na to. Love you te. Ingat ka nunay diha. Moto aguan. Kana din kabaw guys. Muna agbaylo datos baka. Kaya katong baka mangguro mo buntis. Ingan man sila kuan kuno to. Apuli na apuli. Kana bitong buntis siya mo dako mo. Tambek rang maazo. Dali mo buntis. Kung tao pa to kuan to. Anong na ay Ngayon na. Basta kailainan lagi siya. Huwag sa mubuntis mo nag-alid ano kabaw. Muna nanggi atiman na naman ron. Nakaluis Ginoo. Des March 31. Gipa kuanan to. Niburos. March, April, May, June, July. 4 months na. Karong kuana mo. 4 months na siya karong buwan na. Kabaw? So kinkin mo lang na kuan. Pugi kayo. Nanay, anak ko. Kay kinkin pugi. Nana puhon. 1 year man na siya guys. Kay tuwan man na kinaunhan ni jang anak. So, every morning bakirohan ni Kuya Gail. Dapat si Kuya Kinkin na jadi mas Kuya Kinkin mong kuan sa kabaw kay mahadlik siya. Ha? O puhon kalues Ginoo. Ay, Kuya Kinkin na dapat nga timanon. Kay amo man kung kabaw guys sa una na area. Itong kabaw nga giatiman ni Kuya Gail kay na gidugang na magastos bay. So muna natubag na agat tong kuan di ay nga zama-zama istorya diha. Kanabit ang mga marites nga zama-zama okay ra man mag marites guys basta kana lamang pong tinuod nga impormasyon di nang marites nga magzama-zama bitaw maka kuan pa sila ing tao. No? Kaingan siguro sila guys o wa may magipang sacrifice para dana sa among gitukod nga bahay Ginoo ko. Nga baligjag among buhion mong kabaw para dugang lang sa mong bahay kay kaingan sa Papa Gabriel gibubalansin ni jag mahuman di man mahuman wa man na tiop. So kaingan sila guys o kanang mong bahay is kuana puro na mga kuan diin taon Ginoo ko. Nauntay among adana nabaligjag among buhion plus agahang sweldos YouTube nga ginagmay na ana na gihapak sa mga bahay. So karon kay may work si Papa Gabriel. Agang sweldo sa YouTube ginagmay. Ari ra gastos ang mga kinahanglanon. Yes no. So pending sa agbay. Kay unahan sa natag atong mga needs. Importante pakabuhi pa taning kalibutan na kay asa man atong bahay puhunon sa gud di na ta makapud hinungdan na kay tungod sa teng. Pabaya na nun tag
kuwas atong mga kinahanglanon. Labi na pagkaon. Ayan, gwapa na si Akit. Char. Pilingan. Bitaw. Ito na ko ron. Okay. Size na kapin. Tungha ko na to alas city man. Kaya napalagi daghan na rin mga lihik-lihik ko sa bahay. Tabangan man nas papagabili ka ba? Tagalog-upod. Naking inong kay ininit. Mamatog guys. Katuntang kabaw, wala ko nanta. Tunggi atay mga kuya guys. Kaso mamatunggi area ni Papagabril. Kay Gi, puno ni Zaratos bay. Shout out ko sa nagsigig. Paghuhay pa ko na kay Bawda guys, kanina itong anah. Then mago ko. Nay ning sumbong na ha guys. Harap pang kaila dari ko kay Bawda nga katudeng baziha day magzama-zama. Baziha day. Nay nagzama-zama istorya. Di entap man magzama-zama istorya no. Kay murag naglain sa isang buot na nga nakatukod ko nga na kay kaingan katubi tong pag vlog-vlog na nga kato sa una pag bagjong audit. Pagman sa bagjong audit, vlog magud ko dari nga. Tugi video bitaw na nga mga bay nga nagguba ingan na. Niingan nga asar ako nung agkita nas vlog datong hanggi pang vlog ang mga bay daring guba. Huy, Ginoo ko mareho si patabangan. Gi-video to na hang taon kay taon nagigdahe pa yung mga malumang kasing-kasing tong time Zakay agka tong mga nang message na hintaon kay wa man ha nabasa, late naman ha nabasa. Mudaning hatag namo sa hang pamilya ra nga para ra anta to namo. Haman taon tong gipalit og bugas, hinatag ni ate. Tagaan mi ate Josephine datong time og 10K nga para to das among needs ang pamilya sa kan lili ko dal sang kadeuwan hang kasilinganan kay luoy basa po sitwasyon mo tong hang gipalit og bugas pila to ka sa ako na matos video so baguhay pa mo ko kay bawo lagi nga nalagi tawo nga nagdama-damang istorya kay asar ko no ang vlog maningana kay nang limos kon miss vlog nabuang na masiguro na si Zaoy jama-jama diha dance pag jama-jama dance labog gyud na kazo bitaw sagda na ta may nga guys nga jama-jama hello anel kay bawo lagi pang stories kinabuhi no ang ila ra nakita dana kana rang mga apan sa laing tao sa ilang kaugalingon o sila kabantay. Shout out ko nimo di naman to angay tagdon ko guys kay dugera. Baguhay lang man na nahibaw kay ngano ag nakadengeg isa mang nakontra ron. Bitaw. So ato na ta guys, musunod na ko la to work. Tuog pa maghang dalaganding. Babay kimi mato na si mama to laman anja ha umingawan ka na ha okay laag laman na to unahan na bitaw ha okay sino ko taw ng pilag sa ang anak guys nawa pilag ko baga ka buyag pikilay nga arang ka baga ka buyag I love you be bye bye to pa dito guys ito na ko kay muto na hatad na ko Papagabril guys yan ako guys good morning nara pag ilang iro dia ilang iro arang inusa musbuyag ka cute ka ajo toy larang inusa tisa guys ala ginaw nang igpim na sa tiil di na iro pa nang sanilas kaingan mo iro na sanilas di na iro uy soda mo ni bulsa narang himusa ka ajo na kumapit Gagmatoy. Si ate. Mantay na kib-kibon sa ng tiil. Masag ilang tukoy Doble na ito kay murag iro. Murag ko iring, murag iro. Anak ko ni mate. Nabaday mo diha yo, jote. Ikaw magwali diha. Tang aduan na to. Baho sila. No, yan mas kimiyat guys. Tuog pa paglarga na. Ako. To sila na to, sa laag. To Naglaag sa juglaag. Dalton. Ngano na nakadiha? Sa jug layas ha. Tas Dalton to. Toy, lamira mo balibo. Ang batang sa zoo naglaag. Di masinter guys. Kaya dahil ng anak na rin. Lili Miss Bibi Tapos ang chicks may gililing Dalton. Ang batang laagan.
Ang batang laagan guys. Dala mi tatad mo uli. Ha? Nagisi-isi. Nagisi-isi na dia. Doon ilang bata arang hilak. Inzikan. Oo, imus ka alzo. Sakit mo na dus. Guys, ihatdan mi darin Papa Gabriel ug nangka. Hinog naman dahil mang nangka dito sa likod. Di na gazad ni ahat. Hinog na gazad ni. Ayan, guys. Hey guys. Salamat Papa Gabriel. I love you. I love you ka natin. Ijaw pang baby. Guys, kami ramen nabilin dari ka to sa puro nga to silang bahay. Salamat sa paghatid. Sang ko nas baby guys. Hindi ako magkain. Ijaw na. Ijaw na gamang batang kamay. Behebra guys ah. Behebra guys ang batang gamay. Kamusta ang imong sleeping baby? Kamusta ang imong katuwag? Ha? Okay lang? Na okay lang kaayo tiya. Okay pas alright oy. Siya ginakabihib ba? Why? Siya tabangan. Mingawon na gajugodan ng bataa guys. Promise, mingawon sa kong baby Dalton. Mingawon na si Yaya sa baby ito na yan. Ay, sus, ay, sus. Mingawon si Yaya sa bata ito oy. Okay. Mingawon si Yaya sa bata ito na yan. Nagdalaman biner, bito, tas alis siya. Sige, hapot nagkita-kita, no? Baby ito na. Gwapo-gwapo na yan, baby, oy. Maso naman di ka mo gamay, be. Hindi mangipon na. Guys, no? Kaya mas doktor. Ito isang pedya nga. Abot og 6 months basta mangipon na. Mukha na dyan aglawa sa bata. O di siguro pagtanan. Depende siguro sa bata, hani ba? Nag-swing-swing managamang bata, guys. Parang kabuyag ka, Agso. Ning tungki na imong buhok, be. Ito agamatoy na yung tungki. Guys, gamay na. Ning tungki gamay sa buhok. Buat na kanyaya, kulot og hair. Kulot makog buhok, guys. Kulot ski ang aking hair. Di lang mailan ka ng ipit ko. Kulot man og buhok si Yaya, guys. Oh, diba mga tiya, mga tiyo? Kulot si Yaya og hair. Bibi na, ginaw ko. Buyag na kaadyo ah. Marakot pasaan na ni Barbel. Wala pas siya ni Barbel everyday. Na. Mati ka na ka magpabutang ni si Ja. Kayo di magpabutang ge si Yaya. Ubo-ubo agi. Ge si Yaya bi. Uno. Madyo gani kayo mag-behave po ni siya. Ay. Nag-behave gani na yung mga baby ah. Madyo gani ka nag-behave baga mga baby. Na. Madyo gani ka behave ka. Adyo na yung mga baby. May problema bantay yan. Mahilak laman ni kadidian. Mahilak laman ni injikan. Na kadidian nasa puno dyan diaper intan sumara dyan na isang hilakan o dyan magulambing lambing sahis isang nanay magulambing lambing po ni Yaya sa isang tatay siyas binuo tanaw gaso buyag na sa gasos dalton pag abot ha dari aram pa ni ka cute tamang pa na sa dari mula pa na sa ibutang dani. Ayan o, 3 months na. Uy, dalias buwan. Uy, dalias adlaw. Ang bilis naman ng mga araw, bebe. Ang bilis-bilis ng mga araw. Lumalaki ka na. Yes, no? A few moments later. Unang customer na hastambis, guys. Di aring gukod. Pastilan, gino ko. Simpa. Taka di man yung makadaan ni si Jack isang kuanan. Mga bebe, Hambi na si Musa Nina. Hambi na sa nina, hambi na, anak, birha. Saura, hug ginoo ko pasilan maarang ba ni? Tara nga bi. Na. Okay. Bye-bye. Na guys, dai may tambis. Gidana mga sila promi itong idang das promi. Lipay ang mga bata. Tamis ni mo? Lami na. We, kin. Dana floor, tanawagi ko nilita nagtambis. Gusto man. Lami ra banakin. Tambis! Kuya! Naw ni Kuya Gail eh. Tambis. Dami na suman. Apple mo ni. Tambis nis Bisaya guys. Uko kakuan danis sa hingan. Danas kuan. Nakalimot ko. Dapat amang saging. Hinataglas na nailakatan. Salamat ka, mother. Pero
Suwa-suwa ning pader, tagtagurhan man mi dani kang pader. Ahe. Ka Elia, ka Kinkin, kang kuya, sa mga iring. Char. Na tambis. Ha? Namir bag suman niya, tilawi. Natang ni tita. Dai tambis, kanang naay sa nga dani, wang. Narawang. Murang mga naog tambis. Kit-kit. Saging naman ko, saging. Ha? Wala saging pa, lami na kaso. Ayaw, kaya han eh. Kaon. Nantambol ka lagi na saging ha. Buyag bitaw no. Para tambok ka kadyo guys, aglakatan. Awa. Tambok ka adyo. Salamat nay. Dapat dagdan nas pura mi ganiha. Salamat ka adyo, lipayin taw mga chikiting. Dai dai tambis dai, kanday. Dala. Samayin mo. Saging. Saging kuno ija, dai saging to. Jadi apa yung mangga, hinatang ni T-Reverse. Salamat ka adyo dia. Kalimot kun sa tuinganda ni mangga guys, maro man ni bahog abihid. Karabaw? Di ni karabaw. Taas man. Lain tong karabaw dagko nga. Bunsukeun. Dai mga prutas lipain taw mga chikiting. Dapay bata ganhan ning guko dadto kanang adto in taon si kuan prutas.